Pakyaw tag 200 mga kaidol. Padung naman ta ko muli mga kaidol. Pakyaw kog 200 mga kaidol. Karga og mga bag padung terminal mga kaidol. Ako na kilap, ma'am. Sakto ra gid ba no? Og dili ka ka nagulitan nimo dili ano naman. Gulitan nimo dili para di matagal. Oo. Okay ra? Ikaw gasa ka komportable sa kay. Di ba ka to nga tagak tong uban ba? Grabe sakto gid nga biyahe no. Sakay ba ni Pagsilor? Kanya dinsan sa di na naman sakay barko. Adi na. Di na. Pag naog ni mo ani inyo naging lugar. Oo, sakay na po. Sakay na mo mutiga ba na? Oo. Porker nila dia sa terminal. Anong libor? Oo. Ayaw sa gid ipaalsa og di mo magasinagtanay kay makuan ka na. Primero ana mubungat pa man gyud na sila dako kay igo paghangyo nimo kuan ka na. Oh, ikaw pwede mo ra inon nga. Bay wala ba ko ika hatag bay ako na lay makanto sa ni kuan kanang asa-asa bay mao ra magidi akong budget. Magbagkuan ka budget nga mao na nya. Paana na dai ako na lang buwan. Ay, ilang po rin ng trabaho.
Wala. Ako pasalamat na ako sa Ginoo mga ka-idol kay kulang pa akong kita mga ka-idol ba niya padulong na unta ko mo grahe mga ka-idol na di sugat sa ako mga ka-idol na Pakyaw daw kargahan kong mga dagkong bag mga ka-idol padulong sa bus terminal na ang iyang pretty mga ka-idol 200 yung ingon mga ka-idol 200. Pero paghatag niya mga ka-idol, wala na ako gikuha dito mga ka-idol, pakita kay ngit-ngit man mga ka-idol. So nangita taghayag mga ka-idol. Paghatag niya mga ka-idol, iyang git 300 mga ka-idol. Hinaut unta mga ka-idol nga tagaan pa unta to siya grasya sa Ginoo mga ka-idol kay nasa kasing-kasing mga ka-idol ba nga kabalo siya mosabot sa iyang isikap tao mga ka-idol. Kaya tagaag mayong dagan sa iyang paningabuhi mga ka-idol, uban iyang pamilya kay buotan siya mga ka-idol. O dako po dako pagpasalamat karon mga kaidol naka 300 ko mga kaidol imagine mga kaidol dugay na pangitaon mga kaidol isa na nakadlaw ng kayod na akong 300 mga kaidol mga kaidol 1 mga kaidol 1 2 apa 3 1 2 3 300 mga kaidol, pasalamat sa Ginoo mga kaidol. Inaot unta tabangan unta to sa iyang mga kaidol nung tahanan mga kaidol, buutan mga kaidol. So muli na ko mga kaidol, babay na mga kaidol.